Good size mga master, tarpon. Right, ang laki. Nice one. Grabe. Grabe mga master, ang laki ng tarpon nito. Nice. Good size. Mga master, oh. Grabe, ang laki ng tarpon na dali natin. Alright. Ito na naman mga master. Malaki-laki na naman to. Uy. Good size, good size. Good size, good size.